Maayong buntag, welcome sa atong daily devotional. Kinigihapon si Pastor John Carges. Nini buntaga, gusto na ko i-greet atong makigsunan dinhi ay sa Cebu City, Cebu Province. Dengan salamat sa atong mga bagong kahigalaan diha no, labi diha sa South. Na atay bagong mahigala viewers diha og diha mismo sa sentro sa Cebu City. Og dinhi pud sa Lapu-Lapu. Dengan salamat sa inyong pag-tune in ng Ginoo magauban ninyo karong adlaw. Ninibuntaga nga atong verse na rita sa Psalms 46 verse 1 down to verse 3. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. Selah. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong. Na isa ka contest sa painting, ang ilang tema is about peace, kalinaw. Ang usa ka tawo nag-paint siya og isa ka minteryuhan. Malinaw yun kay tanan. Manay mga cross, nay mga lapida. And makita nimo nga peaceful jud kay siya. Siyempre patay na gon. Ang isa ka artist nagdrawing siya og sapa. Malinaw kay sapa. Kita nimo nga nay dahon, nay mga bato, nay flow sa tubig, way mga gubot nga makita, mga bukid, peaceful yun kay siya. Ang usapod, nagtingala sila kaya nagdrawing og bagyo, nang lupad ang mga kahoy, nang lupad ang mga gamot sa kahoy, ang mga sakyanan nga palid, may usa ka dako kayong bato. Oh. And then tunga-tunga sa bato nay gamay nga bangag. Nga naay gamay nga salag didto. Na didto malinawon nga nangatulog ang mother bird ug ang iyang duha ka piso. Ug sa gawas sa bato nagbagyo nila kusog balod sa dagat, nangapalid ang mga kahoy, nanglupad ang mga gamit, kusog unos ang bagyo. Pero taliwala sa bangag ilalom sa bato, malinawon nga natulog ang langgam kuyog sa iyang mga piso. Ang tinuod nga kalinaw dili man ni ang absence sa problema. Di ka kaingon nga malinawon man akong kinabuhi kay wala ko'y problema. Dili na mao ang definition sa peace. Di ka kaingon nga malinawon man ko kay walay mga nasuko nako. Malinawon man ko kay okay man akong kahimtang financially. Dili na mao ang malinawon nga kinabuhi. Ang tinuod nga kalinaw sa kinabuhi kanang taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga oposisyon, nagpabilin kang lig-on og malinawon nga nagkinabuhi og nangalagad sa Ginoo. Mao na ang klase nga kalinaw nga gisaad actually sa Ginoo nimo. Ug mao nay point dinhing David pag-ingon niya sa verse 1, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Ingon si David, ang atong refuge, atong strength, mao man ang Dios. Ug katong sa painting kaganina, ang katong langgam mura tog kita, mura tog ikaw, ug katong dakong bato mao to ang atong Dios. Once magpailalom ta niya, bisan pag unsa ka gubot sa gawas, makatulog tang malinawon, makapangalagad tang malinawon, peaceful ang atong kinabuhi. When si David, a very present help in trouble. Naagid siya sa tanang mga trouble sa atong kinabuhi. Usay lang, dili lang ta moduol sa Ginoo munang maapektuhan ta sa kasamok o mga pagsulay. Sa verse 2 siya, therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Naglisgot ni sa literal gyud nga earthquake, linog. Ang bukid mabalihin na sa dagat. So meaning kusog kay nga pagtayog sa yuta. Ingon pag dinhi sa verse 3, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. So bisan ko no mahitabo ang grabe kayo nga kalamidad, mga tayog ang yuta, ang tubig musaka man, meaning usa ka hadlok jud kaayo ba nga panghitabo. O kana bang pwede jud kang malisang ug maayo. Ingon din si David,
ayaw kahadlok. So ato ni siyang i-apply karon sa atong kinabuhi. Bisan pag musaka ang precious gasolina, bisan pag magyera sa Middle East, bisan pag matandog ning tension sa Amerika o sa China, bisan pag mag World War III, ayaw padala sa kahadlok. Kay dili kita pasagdan sa Ginoo. Kabalo ka nga atong Dios, mas high-tech siya sa tanang high-tech karon nga technology. Dili kaya sundugon ni Elon Musk ang wisdom sa atong Dios. Dili kaya atbangan sa pinaka high-tech o sophisticated nga missiles ang gahom o ang protection sa atong Dios para nato. Dili kaya bungkagon sa usa ka pinaka kusog nga nuclear bomb ang mga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Iya ginang i-fulfill ug iya ginang tumanon. Meaning to say, kontrolado gyapon sa Ginoo tanan. Kanang mga pinaka-bright, mga isog kay nga mga leaders sa ubang nasod. Bisan unsa nila ka isog, unsa nila ka manggialamon kunuhay sa politika, dili na kaatraka sa kaalam nga nasa atong Dios ug sa leadership nga nasa atong Dios. God is in control of everything. Di gid mahitabo na nga malabwan ang kaalam sa atong Ginoo. Muningon si David, confident siya nga. Therefore, nag-conclude siya, ayaw gyud kahadlok. Dili kaya atbangan sa tao ang gahom ug ang authority sa atong buhi nga Dios. So ang tinuod nga pagkinabuhing malinawon, walay kahadlok, natay peace of mind, stable nga paghunahuna para sa atong future. Ang pagkinabuhi diha ilawom sa landong sa comfort sa atong buhi nga Dios. Dili ta niya pasagdan. Pailawom lang kanunay sa iyang authority, pailalom lang kanunay sa iyahang mga sugo sa imuhang kinabuhi. Magampo ta. Ginoo, salamat sa reminder nimo Lord karong buntaga. Salamat Ginoo nga nag-remind ka na dili mi dapat Lord mabalaka ug mahadlok sa mga hagit sa among kinabuhi. Ginoo, tudloi mi nga mahimong masaligon mi nimo sa tanang higayon. Tudloi mi Lord nga di mi basta-basta matandog sa nahitabo karon sa among ekonomiya, sa politika, sa ubang dapit Lord sa kalibutan, sa ubang tension Lord. Ginoo, unta mas mulabaw ang among pagsalig diha nimo Amahan nga dili mi madutlan Lord. O gamos mo pasalabi Ginoo ang pagampo, pagsalig diha nimo. Nga faithful ka sa mga saadi ni namo ug dili mi nimo pakyason. Pasayloa mi Lord sa mga sala. Sa panahon nga nagduha-duha mi, sa panahon nga mas nag-entertain mis negative ug mga kahadlok, instead nga pagsalig ug pag-surrender diha nimo Ginoo. Kini tanan among ginasalig sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.